niya na himong bisi mayor o mayor sa Dakbayan. Ini akong gipanganlan karon. May na lang kay wala nanagan sa miaging pilihan. Naunta, aduna sila'y kasaysayan sa pagdumala ug gugma sa atong Dakbayan. Apil sa akong kinasingkasing nga gipasalamatan ang mga kanhing namunuan sa atong Dakbayan sa Manila ni Justiniano Tinying Borja nga atong mayor gikan sa tuig 1954 ngadto sa tuig 1964 nga giisip amahan sa paglambo ug pagpalapad sa Dakbayan. Apil na ang pagtugod tukod sa Common Public Market ug pag-uswag sa dugang bahin sa Dakbayan nga mao karon ang Common Business Area ug kasikbit nga mga dapit. Bunga kana sa iyang paningkamot. Buhing testamento nga dili yun ikalimtan ang ilang mga kahagop pag-antos ug paglantaw sa kaugmaon sa daktawhan sa Dakbayan nga karon atong nang napahimos lang. Aquilino Nini Pimentel Jr., atong Constitutional Convention Delegate, Mayor, Assemblyman, nahimong Minister of Local Government, Senador o Senate President na maoy author ug amahan sa Local Government Code of the Philippines of 1991. Mga barangay officials, di yun ninyo angay ikalimtan si Senator Nini Pimentel nga inyo nang natagamtaman ang otonomiya sa pagdumal